Mali kay Mito guys, oh. Nagtulo-tulo pa. Masyag ka ng gatas. Alam, ego ka mo. Oh. Oh, hala, nanay lubot na tusok. Patay. Hello everyone! Welcome back or welcome to my channel. Padulong mi sa bukid. Mami og butong. Sigang ilong. Hangak. Ivan! Saka say magbukid. Mami butong, mami kay Mito. Oh, bukid din siya. Oh. Aman mo. Unsa po na itong mga leader? Oh, naman na kita isa ka bata na recruit. Joke na. Oh. Sigang ilong di ako na po de. Ayo. Langhi ng joke-joke. Magwa nga ng joke. Ala, pakas yan eh. Oh, sa Ivan, si lisngag ng ilong Ivan. Bukid yun di ay. Ivan! Asa ka padulong? Anami sa kalibunan. Hindi kami niagi ganina. Diha. Punta mi dito. Nanay na knockdown. Mga danghag mo ning sagbot diregon, mamitik mangod. Ha? Ha? Oh, muna mong gagian. Grabe ka. Di ba siya ingon bakilid pero pero bakilid jud siya. So, lisngag akong ilong. Lisngag akong ilong. Ka. Wala dapaw eh. Okay. Kapoy. Palitan ko na. Oh. Laking bitik na. So, pila ka years so saka sigang ilong. A few moments later. So naabot nami guys, nanami. Sigang mong ilong Ivan, Nick Carter, sigang ilong kapoy. Grabe ka kapoy. Kung narag-stress, nanami sa mong yuta. Nakalubian. So dito. Sila to dito sa layo. Tara. Ito sila dito eh. Si Ivan. Ivan! Abot ka sa bukid. Diri na to eh. Moabot na sa diri di ka na dang butong. Muha ko na kay Mito. Manguha mi kay Mito guys, ako rang ikuan sa ikom. Anto sa mi. Padulong ni. Ito na mi, agto na mo kay Mituhan. Kay dako kay mo kay Mituhan. So among kwaon kay dako na mo tanan sa iligan. Oh. Among dalon sa iligan kay mahal kay dito kay Mito. Nalami isa ka sakong sabana. Unsa man di? Sige dito lang ka. Oh, daghan na kay lubi, hala kadaghan ang lubi namo oy. Hoy kupras-kupras among lubi oh, nanurok na. Hala kadaghan kasayang sa mong lubi. Hoy mo kupras. Uy kasayang sa lubi. Pa! Sayangas lubi pa oy. Daghan lagi kaayo. May pagkuprason tani. Ay, manghaon tag lubi. Bula sa lubi. Kaunon ta na, puslan man. Han kayong lubi. Manaras kay Mito, oh. Ko'y pakita sa inyo guys ha. Kay Mito, nanguha na sila. Tara. Oh, daghan kay bunga. Oh, nangaon na. Sa iba, nilakaw na. Nanguha na og namagul na. Dong, namagul ka dong. Ha? Ay, agay, namagul. No, no. Ayo di, okay ram di.
Ngaon sila oh. Naghanap kay Mito diri oy. Pabalog makita ba ninyong bunga basta daghan siya bunga. Pero okay Mito. Kaya ingat ka tan duha ay. Awati, agtag ka ti. Aman, mama to daw. Yes. Uy, Ang gamay kay buwak. pakman. Mami, ako yung salo. Ano na dipikto? Basta buak. Mami, ako yung salo. Mami, Fresh from the farm. Ang Hindi, kay ako Mito. sala. Wala ako naman salo. siya. Ako salo. Hmm? Salo. Dala. Ipabili to pakutan na dari. Tanang sa mami ho. Kanya. Salo. Daw. Isa eh. Bis kaya. Nagtigar mo mga ulo ha? Wala ay banay mga ayo. Badyaw yung salo. Hindi daw. Hala. Ang badyaw eh. Princess Snake. Mukha ko kay Mito. Okay. Fresh from the farm. Oh, kaon po kay Mito. Dali. Lisgag ilong. Lisgag god. Sigag ang ilong god. Di yung pulupis sa iban po. Kaon mo siya. Kaon. Mami. Taro nga ha. Agkay. Sige, isa. Lapa isa. Ipiyata mi kanin mi. Yan na. Oh, sige, siya daw, Chang. Oh, sige. Oh, da. Di tanawa ang kay Mito kapag doon ha. Oh, di, Chang. Wala ka ng minutes mo ha? Buwak lagi dyan. Sas, ay nati, ay, di kakbalot eh. Nagkata. Napil mo ang... Mali kay Mito guys, oh. Fresh from the farm. Nagtulo pa siya, oh. Marasyag milk. Nagtulo-tulo pa. Marasyag ka ng gatas. Water mi. Oh, tarawa, oh. Nakita dong. Mama Michelle, tagmotor pagito ni Mama Michelle. Labta ko ni Mami, dalag tubig. Man siya, kulang man siya. Ayun, nakita. Matabutong. Aluwa sa boy. Wala po na yung kalo, paran. Okay, kita mi. Nanay na ni Guro doon. Oh, nanay na ni, oh. Wa nang ilo, oh. Oh, nanay ni Guro, oh. Fresh from the farm. Oh. Hi, guys. Nami sa bukid, guys. Oh, garap po kaon-kaon, oh. Wala na, kaon na dito dito. Kaon na dito dito. Kaon yan, ayan, nangipon. Paapon na niya. Jadi kibi kay nga hatag pa. Diba, samlay ito dong pakaw. Kana may hat. Na, bira nak. Nak, bira. Kakong, bira kong, bahala di pa bonon kong. Kamukong. Kilometer wala. Ini kamot, paran gado, taga mulog na. Gwapo pa kayo, nakahilo, pagkalo, magnoy-noy. Ambe, may tubig. Ano na ko? Hurot na. Siguro ta pa, gustong inom. Wala na sila lo. Wala na sila lo. Yes, sa bunot ay ban ka una. Iya po bilang iluwa dong kung naipakaw. Mami, wala. Mami, lingkod. Bili ko na mami. Sako. Oh, yun fresh from the farm butong. Agyay, imong gilabay. Oh,
Mm. Tabang parehas mo na. Abot lang. Tabang ay, ang isa. Alahay mo. Daghan kayong turo. Sprite. Lami kay para. Laim na. Ini tutoy mo na. Kaya guys, oh. Mukaon ko og bula. Singutan na ako ay haggard. So, mukuha na ko og kuan. Mukaon ko bula ah. Bula sa lobe. So, ako sa Siyambukon guys. Kaya may video na ako. So, balikan rat sa mo. Balik na ko guys kaya ako sa Siyambukon. So, nara akong bula. Muna siya guys ay. Bula. Fresh from the farm. Napa siya mga saan ka ng bagul. Yogurt. Kagamis. Dayon. Na? Ay ba? Ito isa oh. Dayon, ituslo ni mo siya ani iyang lunok. Muna yung lunok oh. Sa lunok. Lami kayo. Lami. Yun. Muna kong gipangalan ni Ivan. Ivan? Ano siya guys? Wala may. Lumiaan. Mo siya bula. Bula sa lubi. So, mo ni siya kanang pag maturok na siya, mahimo na siyang lubi. Mamunga na siya butong. Nga? Ako to yan, fruit salad, daghag kaon. Magkaharami kayo. Tangdong! Oh. Kat. Ana, hinaya dong, hinaya kay mabunog. Yan ang gipang butang. Niwang kayo. Lagi butang na. Na. Kata mo? Very good, Ivan. Oh? Dagko na punuan lubi. So may maunod na. Sorry no. Lubi? Uy, hak. Na ay na. Sakuha na. Kinaubusan ra. What mo? So, layat ko. Alam mo, layat daw siya, Res. Ala. Uy, badyaw. Wangay. Nakabalo, Jija. Uling para ba? Wa na, nanidig ka naog. Laban. Buyan. Oh. Talungan, di buhay. Oh, hala, nanay lubot na tusok. Patay. Buhay tapan. Ikaw na, kamay mo na. Ako sa tulog. Tira sa bata. Alam, ego ka mo. Oh, hilak. Hilak. Ay, gilak. Hilak, pilde na, pilde. Pilde. Naigong kamot. Ang kamot na igaw. Agay. Kaingon na. Sa sako man ko na iigo nak. Buak, oy. Ah, nabuak?